Nga to ang ebanghelyo karon nagsaysay kung giunsa ni Jesus pag-ayo ang ugangang babae nga si Simon, ugangang babae ni Simon nga gihilantan. Kung ato ang susihon, adunay duha ka panghitabo nga ato ang masabtan niini pag-ayo ni Jesus ngadto sa masakiton. Ang una nga ang paggunit ni Jesus sa kamot sa masakiton o gipapangon. Kining maong panghitabo nga makita kung giunsa ni Jesus pag-ayo ang masakiton. Gani pinaagi sa paggunit sa kamot o pagpabangon na maayo o naayo ang maong masakiton. Nga napasabot nga adunay personal nga paggunit, adunay personal nga pag-touch ni ana sa maong masakiton, nga diin pinaagi ni ana kini nagpamatuod gayud nga giayo ni Jesus ang masakiton diha sa iyahang kinatibuk-an nga sakit. Dili lamang sa pisikal nga aspeto, lakip na usab ngadto sa iyahang espirituhanon nga kinabuhi. Nini mga igsuon, kung atong tan-awon, adunay direct nga intensyon, adunay direct nga pagtambal o pag-ayo ni Jesus ngadto sa maong masakiton. Ang ikaduha nga ang atong makita nga mao ang pag-alagad sa masakiton ngadto kang Jesus human siya naayo sa iyahang balatian. Kini may usa ka konkreto nga pagpadayag sa mga milagrosong kinaiya diha sa pagpanambal ni Jesus. Tungod kay alang kanato kasagaran sa kinaya sa tao ang pagbalos o ang gitawag nato nga utang nga kabubuton nga diin ang kasagaran natong mabati kung kita makadawat diha sa grasya utabang gikan sa uban. Gani kasagaran kanato labi na sa pagmatuto sa mga ginikanan, wa man mag-ingon ang ginikanan nga pag-abot sa panahon ilaha silang bayran, ilaha silang suklian, pinagi silang mga panginahanglan, pinagi silang mga kibali mga maintenance pag-abot sa panahon nga murag ang punto usahay ingon nga palos. Pero ang ginikanan, ang gusto lamang sa ginikanan mga igsuon, labi na ang mga ginikanan nga naminaw nga aniya karon dinhi, ang tumong sa ginikanan nga diin mamaayo ang ugma sa ilahang anak, mao na silang paeskwelahon sila, taganog maayong edukasyon. Gani ang mga ginikanan sa pagpaningkamot, dili ang ginikanan ning kamot tungod sa ilahang personal, kundi aduna sila inspirasyon nga gibuhat nako kini, naningkamot ako sa pagtrabaho, naningkamot ako pagnegosyo kung unsaon man ang maong panginabuhian alang sa ako ang mga anak pag-abot sa panahon. Tungod kay ang tingwa sa ginikanan, before sila mawala nining kalibutan na, makita nila nga hapsay ang dagan sa ilahang mga anak. Kini usab kung atong tan-awon mga igsuon, isip mga tao nga nakadawat og grasya, mga tao nga nakaambit sa mga grasya gikan labi na sa uban, aduna kita tendency nga motan-aw kita diha sa utang nga kapuputon. Mausab ang gibuhat sa masakiton kay siya nakadawat man og kaayuhan sa iyahang sakit, pinaagi kang Jesus. Karon mga igsuon, mangutana kita, unsa may mensahe niini alang sa ato ang kinabuhi. Kung atong tan-awon nga diin ang grasya sa Ginoo ana kanunay sa ato ang inadlaw-adlaw nga kinabuhi o sa atong inadlaw-adlaw nga gimbuhaton. Usahay dili lang nato ingon nga mabantayan pananglit inigmata nato diha sa buntag kanindot kay nindot ang ato ang paginhawa, makakaon kita, makasimba kita, makalakaw kita, kana makabuhat kita sa usual nga ato ang ginabuhat. Usa kini ka grasya kay kita gihatagan sa Dios og bag-ong kinabuhi. Dili lamang sa bag-o kundi malipayon og nahimong madasigon diha sa ato ang pagkinabuhi. Kung kita nga nakadawat man sa mga grasya sa Dios, nan sama ra pod kita sa ugangang babay ni Simon nga unta mubalos usab kita sa pagserbisyo. Dili lamang siguro ingon nga pagserbisyo nga kita kinahanglan ngadto mo direkta dayon kita sa Ginoo, kundi mas nindot ang maong pagpalos nato makita ngadto sa konkreto na buhat sa ato ang isig kaingon. Tungod kay kung nagserbisyo kita ngadto sa ato ang isig kaingon, makita diha ang refleksyon ngadto sa ato ang Ginoo.
Apan mga igsuon, makapangutan na ba kita sa ato ang kaugalingon kung gialagaran ba nato ang Dios isip palos sa mga grasya nga ato ang nadawat sa matag adlaw. Kung ang atong tubag ambot lang, ato ang tubag usahay lang, wala o makaingon kita nga totally usay mawala kita sa passing nan ang ato ang ebanghelyo sa pagkakaron naghagit ka nato diha sa pagpangalagad. Pangutan ng mga igsuon, sa unsang paagi nga kita makabalos o makaalagad ngadto kang Hesus. Adunay daghang mga klase o pamaagi diha sa pagpangalagad. Apan si Hesus sa katapusang bahin sa atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato unsa ang nindot nga paagi diha sa pagpangalagad, ang pagsangyaw sa maayong balita. Usa kini ka misyon alang kanato isip mga Kristiyanos nga gisugdan ni Kristo. Bisan gani kang San Pablo sa ato ang ikaduhang pagbasa naghisgot siya sa katungod o katungdanan isip apostol ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili lamang ngadto sa pipila kundi ngadto sa tanan. Busa gani si Jesus ingon nga sa pagkaadlaw na muadto usab kita sa mga kasigbit nga balangay tungod kay mao kini ako ang tuyo sa ako ang pag-anhi. Dili lamang ngadto sa mga kaila niya, dili lamang ngadto sa mga close niya, kundi ang iyaha is ang pagsangyaw sa maayong balita alang sa tanan. Kung ato kining itandi mga igsoon sa atong pangadlaw-adlaw nga gimbuhaton, dili man sa pagsulti nato sa atong mga ginikanan o sa atong mga anak o sa atong mga higala, magdala-dala kita og Biblia. Ideally, siguro, pwede kita magdala-dala nga diin susama sa atong mga uban nga mga kaigsuunan nga ma-emphasize yun ang Biblia. Pero mas nindot usab mga igsuon kung maghisgot kita sa pagpadayag sa gugma, makita diya sa konkreto nga buhat ngadto sa ato ang isig kaingon. Makaingon kita nga ingon nga ang Dios diya sa Biblia gugma, pero di nato makita ang paghinugma ay ngadto sa ato ang pamilya. Mas maayo ra kita mosulti, pero sa uban usahay dili makita, pero mas nindot nga diin mahimong down to earth ang ato ang pagsangyaw sa maayong balita kung makita kini diha sa konkreto sa pagpadayag sa gugma ngadto sa ato ang isig kaingon. Gani masugot kita sa dili paulahi ang tanan, dili nato hulaton ang ugma o ang umaabot kay sama sa giingon ni Job diha sa ato ang unang pagbasa, ang akong kinabuhi lumalabay. Husayang uban ingon nga sa pag-alagad o pagsangyaw sa maayong balita kung sa laing bahin usahay susama kita niining maong kasinatian. Ang uban wa ko mag-ingon nga kamuha kundi wa usab ako mag-ingon nga ang naminaw kasagara maingon nga mag-diet nako, kinahanglan mag-diet nako kay kaniadto 50 lang ako ang timbang pero kakaron ning abot na siya og 90. So kinahanglan ako mag-diet nako ugma. Pero ang usay ingon nga ay dili lang sa kay birthday man day sa ako ang classmate, birthday man day sa ako ang higala, o birthday sa ako ang mama, birthday sa akong papa. Nya pagkahuman kauna, nya pagkabuntag na pod ingon nga kay ugma nako mag-diet. Nya ugma kay na pa may litson pagsiyo. Mukhaon gihapon ingon sa sunod na lang. Sa sunod na lang pag walay okasyon. Pero ang Pilipino as we are, mangita tag okasyon. Bisag walay okasyon, 15:30, mag-abot tayo tungod kay magkaon. Kabahin. Pero ang pangutan ha, sa ato ang promise, sa ato ang gisaad nga ingon nga magpag-o o ingon nga mag-diet, di na to mabuhat tungod kay anaa kanunay ang temptasyon. Pero hagit alang ka nato mga igsuon. Gani sa ingon nga sa pagsangyaw diya sa maayong balita o sa pagserbisyo ngadto sa Dios o sa iyang simbahan, dili sa panahon nga ingon nga mahimo na kong lektor pag-abot sa panahon nya kanang mo retire na ka, kanang di na nimo maklaro ang litra, maklaro tuod nimo nagtuyok-tuyok na. Usay may ingon nga makaabag nako kanang mo retire nako. Atong tan-awon usay maglisod na tag tindog tungod kay
taas na ato ang uric, taas na atong sugar, dili na kayo taka kalahutay, pero wa magpasabot nga nga ang pag-alagad dili dawaton sa Ginoo sa ato ang last stage sa ato ang kinabuhi. Mas nindot nga kung tagaan kita og kahigayunan diya sa first stage pa lang sa ato ang life o sa tunga-tunga sa ato ang kinabuhi, kung adunay kahigayunan diha sa pag-alagad, kanong dili nato ihatag ang ato ang kinabuhi. Nganong ato ang hulaton nga diin pag-abot sa panahon nga diin matigulang na kaayo kita. Usahay, I don't know kung joke na siya ingon nga kanang imuha dili man na pang pag-alagad yun, kung murag ang dating is panglapida naman ang imuha tungod kay nagserbisyo ka dinha naman lang sa pag-abot sa panahon kanang hapit na kamamatay. Pero mas nindot, patanon pa kita, kompleto pa kitag buhok, nindot pang ato ang ngipon, nindot pa atong pagpasa, mas nindot niya na mga igsuon nga moalagad kita ngadto sa Dios. Gani, wala kitang masayod kung kanus tapuson sa Ginoo nga ato ang kinabuhi din sa kalibutan. Ang pinakimportante nga wala kita magkawang sa pag-alagad ngadto sa uban o ngadto sa ato ang isig kaingon. Busa mga igsoon sa katapusan. Sa katapusan nga diin ato ang pangutan-on ang ato ang kaugalingon o ang ato ang pamalandungan kanus ang katapusan nga higayon nga kita nga nakag-alagad o nakasangyaw sa maayong balita. Hinaut unta nga ato kini ingon nga hunahunaon kaayo pag-ayo samtang aduna pa kitay higayon nga din makabuhat og maayo samtang buhi pa kita ngadto sa uban o ngadto sa Dios. Tungod kay sa maong paagi lamang kita makabalos ug makabalos sa dakong gugma sa Dios ug sa dakong gugma usab ngadto sa atong isig ka tawo pinaagi sa atong pagserbisyo ug pinaagi sa ato ang pag-alagad. Pangutana, kanus dili kagahapon, dili sa umaabot, mas nindot nga ato ang sugdan sa pagkakaron. Hinaot pa unta.